Mauday ni ang bugas nga mais nga sige na ko gigamit nga makita ninyo sa kuha nga maoy akong sige gilungag. Kana nga brand ang palitan ninyo day kay lagi lami jud kay na siya nga klase nga pagkabugas ba din available din na siya sa kuang TikTok shop. Og anyway, maayong adlaw di ay sa tuang tanan. So karon day is naman ko sa bukid mo nang diri mi sa gawas naglungag. Naginit ako nag-init tubig kay para pag mabukal na ilunod nako ang bugas. Samtang naglungag ko nag-prepare po si Fatherland kay lagi daw maglungag daw mig balanghoy ug kamuti. Kay lami daw kuno kay na iyang balanghoy kay lagi daw labo daw kuno kayo na then ang iya po daw kamuti is tamis daw na nga klase. Ug bago day kay na niyang kinalot day no mo nang fresh from the umad yun na ni Fatherland. Unya ning anak ko ngano man na ilang taklob sa kaldero nga halos tanan man hugaw kaayo. Ning anak sa si Fatherland okay ra daw na kay kanang taklob ba is antique na daw kuno na pis lang. Pero kaning kaldero nga akong gigamit day is dito na ko na siya gihugasan sa tabay then ako nang gidudnuran og adobe ang iyang taklob mo nang niputi siya. Dayon pagkabukal na sa tubig day mo nang gilunod na day nako ang mais kay kani manggong bugasan nga mais day is ganahan kasi Fatherland mo kaon ani kay lagi parihara daw sa humay kahumok. Ug lami sad kay siya tunlon day ba kay lagi daw dangog ba marapod bitaw siya sa humay nga dangog ra siya tunlon dili siya pareha sa ordinaryong mais nga gahi siya tunlon or hait siya tunlon ba. So kani nga klase nga bugas day is dili lamiun jud ni siya nga klase nga bugas kaso lang medyo pricey jud ni siya. Kay kung dili magud ni mag-sale ning bugasa day mo na usahay tag 79 jud ang kilo ani nga bugas. Mo nang diri nako siya gilungag sa kayo day kay lagi lami man jud kani siya og dukot humot kayo og dukot basta sa kayo ka maglungag. Og diri sa bukid day no wa man pud na uso gud diri ang abuhan namo kay lagi wa man pud mi abuhan mo nang wa na uso please lang. Mo nang diri ko sa tugara naglungag diri na lang mi sa gawas naglungag kay lagi naglimpyo masad ko ani mga panahon mo nang mabantayan na pud nako ang kanon ba. Ug kanisang orasa day is grabe na sad pud nako kagutom ba mo nang pagkaluto jud ani naghukad dayon ko. Ug ang sudan day namo ani day no is corn beef o ginamos. Kay pagkawala man gud sa ako ang Mother Earth day is wala jud mo hikay namo kay katumang gud ang ako ang Mother Earth day is mao jud toy kugihan kay magluto sa mua. Mo nang sa tinuod lang jud lisod jud ay kaayo ug mawad-an na ta og inahan. Kay kami man gud day is pinangga jud kay mi sa mo ang Mother Earth mao nang priority jud to niya ang luto ug ang kaon namo. Pero karon kay wala naman ang ako ang Mother Earth mao na kung manguli mi sa bukid sa ako ang mga igsuon kailangan sariling sikap jud nga magluto mi kay para makakaon mi. Kay mutuo mo og sa dili sa kuaday bahalag na nga minyo na bitami sa ako mga igsuon day no is grabe hinukaran gihapon mi sa ako ang Mother Earth. Ug nangabot sa day diri ang ako mga igagaw kay lagi nang laag sila diri sa moa mao nang nabibo na sad noon mi aning orasa. Kay daghan man lagi kay tambis ang akong igagaw mo nang manguha daw mi. Og anyway, mo ra dito akong i-share sa inyo no og diri na sa day ko mag-end. I'm Emerly and thank you for watching manang bye mo oy.